kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Adi, usa ka lutaw, taga Bambaling, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron yung sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Ade, nunsa ka man dong? Ayaw pang huyab ato bangas pagkaon kay makagaba na. Kapoy akong lawas mo Aw, natural. Kasi sige, man kag overtime. Dili mo Murag lahi gyud nagakapoy sa akong lawas karon ma bisan og nakatukog tarong. Bugat pirmi akong lawas. Kinahanglan gyud tingali na anak nga ipahuway na nimo imong lawas. Ma, Bay, apa ka human? wa pa bay. Bano na natin usaw eh. Sige mo na taong kag-overtime eh. Tagay ta, na? Ha? One batch. Oh. Dada yun, way balibalay. Sige. Ako sinip pagod akong computer. Ugmat na lang ako tiwason. Karon mo man ko kabalik og tagay Sige naman ko kag-trabaho, God. Lagi. Wala kayo lingaw-lingaw ba? Ne mayo ay, buhato na ni Sige. Isag, kausalan God sa usa ka semana. Sige ba? Naunsa naman ka, Ade, oy. Hapit naman lang ka kada gabi mauli nga hubog. Lingaw man gud mi sa among pagkauban ma. Ay basag di lang gud ko ma. Ulitaw pa bito ning anak nimo. Ay. Yeah. Ay, gano ko. Ay, pagsuka din ni sa sala, ha, Ade. Adto laho sa CR. Ade! Higo pa ng tinuwa. May kay hinit pa. Sorry ma. Sorry ka diha. Imbes duka na unta kay ko ato gabi nawa na lang hinuon tungod kay naghipos pa ko sa imong sinuka. Ano lang ko pakiskot anak ma kay padung na ta mamahaw. Ay, ikaw yung bata ka. Usban niya to, ha? Hehe. Tarong nga ba? Tarong, kanahan gyud nimo ay. Usban pa gyud ay nimo. Mama sad uy. Di ka ba mandag-joke? Joker gani. Nganom niya akong tiyan bloated man. Waong unta ko magkakaon. Magsakit na ba din ni sa buong nga bahay na? Nganom ni. Bay, Ay, taman. Iyasan. bay, pasensya na ba ya? Paasa sa kunya bay. Mupahuway sa ko kay murag sa gunson gyud. Gi. Next time na lang. Salamat sa pagsabot bay. Dili ka mo kaon? O ma, Naunsa ka ba ya? Nay, oh.
Muro kag mas niniwang ron. May pangniwang na kang daan, nisamot pagyud karon. Wa ko'y ganang mo kaon magod. Paborito maninimo ang akong giloto, ade. Matog lang sa kuma. Mukaon ako, gutomon ako. Okay. Ay, kalagpad sa uo eh. May sakit ba akong lawas? Nga naman eh. Murag dili naman yun di mauda. Ako yung si Mama Bing nga magpa-check up ko. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe gyud kasakit sa akong uo atong gayon na. Dili masabot. Murag mabuak akong uo sa kasakit. Unya, asay sa sakit ang uo, naka-experience sa sad kog body pain. Hinungdan nga nagpauban jud ko sa akong mama aron magpa-check up. Ug aron makasiguro ko kung unsa niya akong ipamati. Unya, Adi, base sa imong mga test, naa kay fatty liver o posible nga dugay na ning naani mo. O karon lang nang gawa sa mga sintomas. mo rin pirming kapoy akong lawas do kunya. Sige sakit akong tiyan. Kung pasagdan ni mo, pwede ning pong krapi. Kung nakabantay ka, murag ni yellow gamay ang imong mata. Lagi dok, kabantay bitaw ko. Sige lang. Nako iresita ni mo nga tambal ha. Salamat dok. Ade, kumusta naman imong pamati, nak? Okay naman ma. Ay, tempa-tempa kadiyat sa. Unsa man ang naa sa imong bukton? Bunog na? Tubunog de. Wa mo ko may baw kung diin ko gikan na ni ma. Nagsige kag inom sa imong tambal dong. O ma. Oh, tumana gyud ha kung unsay giingon sa doktor ha. O ma. Mo absent ka? O ma, sakit na akong tail ilakaw. Kaya naunsa man di ang tiil nimo ade? Muro man og ihubag ma. Di ko nobe. Tanawat ka. Trabaho. Tinuod da, hubag agud ani imong tiil. Nunsa ka, natakilpo ka? Wa man ma, nikalit raman eh. Uy, naunsa man ka di ay ni? Nga perti manghubaga ani adi? Nitumar naman unta kog tambal. Pero nihubag naman sa dinuon akong tiil. Ang ako mga pangutanang, Dok, o doktor nga, posible ko nung dugay na ning naana ko, unya uwahi lang ko ang mga sintomas. Unsa man ni sakita? Diin man ko ni makuha. Ikaduhang pangutana. Normal ra ba nga magsige gihapon og laban akong uo bisag niinom na kog tambal nga greseta? O posible nga way epekto nako ang tambal maong sige gihapon og laban akong uo? Ikatulong pangutana. Nganong nihubag man ang akong tiil? Ug murag pirming bloated akong tiyan bisan kung wa pa ko'y kaon. Tungod ba ni sa fatty liver? Ikaapat o katapos ang pangutana. Unsa man ang mga pagkaon ang angay na akong kanon ug dili angay kanon? Doon na ba ko'y dapat usbon sa akong lifestyle? Naa ba ni kaayuhan ang fatty liver? O katambalan ra aron dili mas mo grabe? Palihog, tabangig ng bagi ko. Kini ang akong suliran, Adi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related yung mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug sa ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buwatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy, often weakness becomes the doorway to grace. So magsalabtunon kayo no?
Often, weakness becomes the doorway to grace. Dili pa nga, luya na ka, wala naging kay fighting spirit. Wow, kanabit ako sa lalis. Namagin ng lalis. We learn more to our indifferences, not on things that we easily agree on life. Magod, healthy, magod ng lalis ta. Pero ka human, lamano god. O, di kay lalis niyang human sukmagay. Okay na sa magsukmagay, pero yung humang sukmagay, lamano. Okay? So, mauna nga, ning kinabuhi, kining kuhan ko no. The art of fighting is not to fight at all the time. Kung mo yung tanawon nga wag yung kay chance nga mudaog, ganun magigaway maka. Ang ngita kag panahon nga medyo makapabor-pabor ka gamay. So the art of fighting is not to fight at all the times. Okay, so atong magtatampo si Adi. Single pa ni si Adi, taga Mambaling, no? Taga Mambaling si Adi, Cebu City, ha? Mambaling, Cebu City. Well, matikis may kailan ako Mambaling. Sila si Cora, si Belen, welcome back Dr. Ronald Siliuna o si Lilian Siliuna from Los Angeles, California. Niya sila karon din sa Sugbo. Nagbakasyon og silang Dr. Kaban, no? Og si Teyet, welcome. Gikan ni slash New Jersey, no? Nolpa Goso from Melbourne, Australia. Nagkanang uli, no? So, welcome back to the Philippines. Mga taga-suking pabinaw diya sa Inupakan, mga Didasi, Cudera o Roble family, mayong pagpaminaw. Ako igagaw da sa Masin City, si Nestor Obra, no? Musta man gaw, ay mo mga anak, mga guwapo ba to? Kita ko sa Facebook, liwat nimo. Okay? So, going back to our sender, si Adi, taga Mambaling. Ako lang ni paningkumutan, Adi, nga matubag ni nako imong mga pangutana. Unang pangutana ni Adi, Dok, unsa man gyud di ining fatty liver? Nganong naamang ko ani? Nga dili man unta ko tambok. Nganong katong pagpa-check up ko, niingon man ang doktor nga posible kunong duna na ni naanak ko unya wahi lang ang sintomas. Unsa man di ay ning sakita, di man ni nako makuha. Well, sa akong duman na Adi, no, magibutang ng pila ni mong edad Adi, no? Kining fatty liver, of course, liver sa atay. Mahitabo ni sa mga tao nga kusog kayo mukaon og kining mga old stock bitaw nga mga nuts, na kay naam ni siya kining medyo bati nga nahitabo kung nadaot ng mga peanuts, whatever nuts nga available, no? Imo makaon. Common sa ning fatty liver sa kusog mo inom og mga alcoholic drinks, no? So, usan ni siya sa early stage of liver damage. Kung dili na siya mahatagan og saktong pagtagad, mahog na ni siya og liver cirrhosis, no? This is an intermediary situation between fatty liver and hepatoma. Mo deteriorate pag yun ay mahimong hepatoma. Liver cirrhosis, guba ang imong atay gud ni ani, no? So sa may mga tilima doon, may yellow ka ang imong mata, imong panit, may yellow. In advanced cases, mag-ascites ka, no? Mudako ang imong tiyan, ay fluid, gitawag na mag-ascites. Mo nang ang treatment ani sa ospital, sa mga medical center, makikita bitaw mo na pasyente nga tagkugtiyan no nya gitubuhan sa kilid, isawod og usa ka receptacle des ubos sa katre nga kuan na siya fluid nga naa sa tiyan is because naay problema ang atay, no? So ikadong pangutana, normal ra ba nga magsige gihapon og labad ang akong ulo bisag niinom na kog tambal nga grisita? O posible ba nga wala epekto nako ang tambal mao sige gihapon og labad akong ulo? I do not know kung unsang klase nga analgesic ang gilisita sa imo Adi, no? So sa makausap pa, daghan tag mga klaseng analgesic. Daatay mga non-opioid analgesic, nang acetaminophen, may mefenamic acid, paracetamol, ibuprofen. So, mamili lang ka, no? Ug naatay mga analgesic nga opioid analgesic, exemplified by tramadol, oxycodone,
morphine. Mao na nga akong ipangresita sa akong mga pasyente nga muingon lalabad gyud akong uludok dili madag paracetamol, dili madaog punstan or mipinamic acid. Ko akin ni suwayan ning morphine. Para nakakuan lang aning morphine usahay oxycodone usahay kay stricto kayo ang pagdispensa ni sa mga butika kay regulated magud mga tambala. Pero very effective ni nga analgesic. Analgesic is a medical term which means makakuha sa sakit, no? So muna ako ikasuldihan nimo adi, ikatulong nga pangutana. Nganong nihubag man akong tiil ug murag pirming bloated ang akong tiyan ug kung wala pakoy kaon tungod ba ni sa fatty liver. Kung naay problema ang imong liver, naay problema ang imong kasing-kasing, natay gitawag og mag-edema ka. Mao na gitawag og ning hubag ang tiil. Kanang ang edema magod is the presence of fluid that just beneath the skin. Kung imo na tuslukon ang imong tiil nga nag-edema, ma-dented ni siya, murag mapislot ba, murag malungag. Katawtawd mo balik na sad. Imong pisliton murag malungag. So mao na gitawag og edema. Edema ang term ni ana. So ang among tambal yan is amo ning tagaan ng pasyente og something nga maka exit ma-discharge or mawa ang excess nga fluid sa lawas, mga diuretics ang among like exemplified by Lasix, no? Mga nana, amo na akong mabayalan po, no? Ang mga expert gud ani mga internal medicine doctors, no? So mao na nga magpa-double check ka sa imong laboratory kung unsa may mga remarkable findings makuha na to diha, unsa may kondisyon sa imong liver, no? Ang liver ba nato very important kay diha baya na mo metabolize mga very very important, no? Just like the other vital organs, sa lungs, sa heart, nani siya function, no? Okay? Sunod nga pangutana, unsa man nga mga pagkaon ang angay na kong kanon ug dili angayan na kong kanon, do na ba mo'y dapat usbon sa akong lifestyle? Na ba ni kaayuhan ang fatty liver? Matambalan ba ni? Yes, na ni tambal ang fatty liver. Na before fatty liver ka kung mahibalan ni kanang essentially pwede na may sige advertise sa radio na liver aid na para ba mag-inom nagdaag protection para sa atay mga B complex, no? Avoid lang mga pagkaon nga high spicy food ug labi nagdaay mga alcohol contents kay maka worsen ni sa imong liver condition. Nga wala gyud kumugod sa regular check-up kay ang pag-take mo nimo sa tambal magdepende na sa imong level of improvement, depende na kung unsa ka kung compliant sa medication ug unsa man poy kanang imong mga daily activities, no? Activities of daily living. Kinahanglan giputa mag-exercise, no? Kay ug wa tay exercise, mupundo pa ng mga toxin sa atong lawas, nang sington gud punta. Kana makaya lang gud po, dili kay grabe kayo. Walking is very important, no? Amo tay nagingon ako ni Dr. Kong amiga nga Lourdes de los Reyes atok nga ang isa rin kinanglan maka 10,000 steps kuno ta kada adlaw sa US ng 10,000 steps ay mga usan na naman nagkilometro tingali o sobra pa pero kung dili mga 10,000 bisag 9,900 lang di bitaw ko to lang sa bakaya nimo ang punto nga sington ta o mumubang nga to mga muscles nga dili ganang gitawag na mo bag atrophy to disuse or no use. Alright, so inaot nakasabot ka sa kong ispika ni mo adi diha sa Mambaling, kanarawan kong kailan sa Mambaling, dugay kong puyo diha sa Punta Princesa, ha? Membro ko sa Knight of Columbus das una, naabot ganit kong 3rd degree Knight of Columbus, Deputy Grand Knight, pero wag ko mag Grand Knight kay ning surrender na ko. Sila na ni Bradley o Lauron uban pang mga kauban na mo na apagod. So regards to everyone diya sa Mambaling, no? Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra with Dr. Eileen Batahan. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa itong programa sa Ariman. Taas kita greeting din sa itong lugar. So Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman.
Daghang salamat o maayong